sakay ko, Ching! Go, Boyet! Go, Yay! Boyet! Go! Good kayo, Ching! Ikaw na po to! Ali! Oh! Abina! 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 Ako lang sa kaya, yun sa kaya. Sige, dra ka! Pero po, magunit. Gunit eh. Gunit eh. Kaysa, magtaas mo kay Boyet. Kaya lagi ni mo na, Ching! Ikaw pa! Sige na, go na, Ching! Basta ayaw kay tulak ha. Lagi, lagi! Oh! Yay! Yay! Hindi ka ayaw do. Alingaw, Ching! Uy, dali, Ching! Balik, balik! Okay naman siguro ni akong kalay, oh. Pwede na ni ibaligya ba? Pero, mangita sa ko saging sa puso. At to sa ko sa unahan, be. Uy, turao. Daghan kayo dito sa taas. Lah, mga classmate man ako ni, oh. Kaysa, nag-usap na sila dara. Ano mo, Ching? Uy, napin na po ni mo kadidit, Ching! Nangalikid sila. Wala mo ko'y binangaligid yung check. Nagdula na mo ko'y bidire. Ali, apil diri! Sige, sige, apil ko dra. Lingaw kayo na. Oh, ano, Ching, Ching? O saon man yung pagtula? Padidit-didit. Dari at sa ubos? Bugo mga ikachik. Uy, dili man ta diri magpapadidit sa ubos. Dito man ta sa taas, oh! Ay, dito na, sa taas. Tara, tara, tara. Hoy, check. Pag inahinay ha, musaka na po tayo mong sugar. Ibira! Dali! Ibira! Tatong kayo, oy! Ibira! Sige! Ibira! Ibira! Joke lang. Dali na, dali na. Excited ako. Pakita po ani. Kyate, hilaw man yung nansuris ka kung nakuha. Ay, pistolang karaan. Hilaw man dahil ni tanan. Asa may gwapo ani ka kuauno na? Ay, katulong kong saging. Kato kay marang mabaligya to saging. Saging kay. Huwag sa inyo! Kol, wala man ko nakuha saging kan! Ayaw niya, kailaw pa na! Ha? Asa man dapit? Dito sunahan o kanihinog Dito, dito! na dyan hinog daghan! Oy! Sige ka, salamat, Kol! Sunod na lang kabalikan, hindi kang mahinog na. Sakay na, sakay. Kulitin sa kulitin. Hala! Ako man ang mga classmate to! Wala lagi na sila nagsunod sa eskwela! Dali. Saon na ni. Ang saan mo na nilang palwa! Tari ko kunin na ka. Lalo na si Inchik, isakay! Oritin ako. Diba? O, dingaw kayo, dingaw kayo. Hala na padidit! Hala! Di mo na pwede! Di na pwede nga sila ra, dapat na ako! Apil ko, be! Alay na, Jet. Sakay na yan, alay na. Alay na. Alay na, sige. Sakay na. Sakay na. Wala ka na. Adventure! Wala. Wala man. Wala man. Wala ko doy. Wala man. Wala sinidagan. Ayaw, kalo. Kalo. May nagkalo na kami. Salamat sa kalo. Sige na, dili lagi mo andar. Dili ako kahit kayo. Kaya mang kayo! Ano sabi? Ana, Mr. Name lagi ko. Lagi. Awa niyo. Asa man ta? Dito ta sa pinakataas, para lingaw kayo ta! Tara, tara, tara. Asa man kayo na, Mr. Lam! Asa man kayo na? Dali na mo, kay mo plaster na ta. Taas man kayo na. Okay ra na. Taas naman kayo, Mr. Lim. Uy, may taas-taas eh, mga bayot man tingali mo. Ikaw talaway ka, pisot pa ka, pisot, bayot. Alin, sunod, Jing. Hindi. Di lagi kong open. Apil na dira, sakay na dira.